yun guys, so nagdala-dala na akong sanggot kay ako ang kumpayan unya kay nakabuhi man, busog naman siya, so dili na lang ko mangumpay, magpauli na lang ko. Taran, busog naman akong alagang bakang itoy. Nabusog naman ang ako ang baka, so dili na lang ako kumpayan, magpauli na lang ko. It's time to go home. Kay may ulan, to kanang gaputi, ulan na siya diha. Ulan na diha. So maghinahinay na kog baklay. Ako raman usa. Sayo raman mini uli patabo kay mo ari lagi ko diri sa buntod. Agoy ni taligsik na guys. Ay, wala ko'y dalang payong, mura ni akong dala. Magdagan na ta. Kaya agulang gasunod na. Basa kuron. Sao na lang. Mabasa ning ako ang cellphone. Cellphone na akong gamit pag video-video ko. Agoy na. Abtan jo ko ani ron. Agoy. Sana. Ayaw sa tawulan. Agay. Na. Sana. Ulan na jud. Di pa ko ari unahan. Ay. Kamadalagdagan kay. So ay, ginawa hapit pa kong dakdak. Sudang dalan. Agoy, mabasa itong limbadagay. Silong ko magkakog dahon.